Minahal kong mga igsoon, sa miaging simana gisgutan nato ang mga mata, ang daotang mata ang mata sa pagtuog ang mata sa kamatuoran. Karon hisgutan nato ang dalunggan. Sama sa mga mata lain-lain usab ang pagpaminaw sa dalunggan depende sa gidaghanon sa kamatuoran o bakak nga niya sa kasing-kasing sa katawo. Sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 15, giingon nga ang mga tao makapapiyong sila mga mata og dalunggan diha sa kamatuoran. Hinungdan nga lisod nila kini masabtan diha sa ilang kasing-kasing. Ang mga tao nga maayo ang kasing-kasing malipay sa pagpaminaw sa mga butang sa Dios ug sayon nila kini masabtan. Apan ang mga daotan nga kasing-kasing mulikay sa kamatuoran ug dili makasabot. Ang atong nadungog makapekto diha sa atong kasing-kasing. Huna-huna og bisan sa lawas. Bisan ang mga anak nga naapa sa tiyan kay mutingog ug mutubag sa mga tingog. Ang malinawon nga mga tingog makapakalma sa usa ka fetus ug makatabang sa pagpalambo sa utok. Pagkahuman sa pagkahimugso, may numduman sa mga bata nga ang mga tingog nga ilang nadungog. Busa importante ang mga nadungog sa bata samtang naapa sila sa tiyan. Apil usab ang atong mga palibot. Sa kinaiyahan, ang mga tingog sama sa langgam ug hangin makapahupay sa ato. Apan ang saba ug kasuko sa pulong makahatag og lahi nga epekto. Ang mga pulong nga atong madungog maayo og tinuod ba kini o puno ba sa kasuko ug bakak, muukit sa atong mga pangunahuna ug binuhatan. Bisan usa ka yano nga kanta magpabilin sa nahuna sa tibok adlaw. Imagina ang epekto sa mga pulong nga atong madungog sukad pagkabata kung unsa ta mahimong klase sa tao. Ang mga bata nga permi makadungog og panaway o kasuko mahimo usab nga mamahimong ingon ni ana. Ang mga bata nga makadungog sa maayong mga pulong ug pagdasig kasagaran mo dako nga positibo ug malumo ang kasing-kasing. Apan ang mga bata motubo sa palibot nga puno sa kasuko, mahimong mogamit og daotang mga pulong ug basuko. Mao nga ang mga ginikanan kinahanglan magbugna og balay nga puno sa gugma ug kamatuoran. Ang mga estudyante kinahanglan usab bagmatkon kay ang mga higala, video ug mga palibot nga puno sa daotan nga mga pulong ug kasamok makaapekto kanila. Bisan pa sa usa ka daotang palibot, ang usa ka tawo mahimong mausab kung siya makadungog og maayong mga pulong. Apan bisan ang usa ka bata nga nitubo sa maayong panimalay mahimong mausab sa daotan kung siya masakitan pinaagi sa makapasakit nga mga pulong. Ang pinakapunto mao ang paagi sa pagdawat sa nadungog. Duha ka tawo makadungog sa parehas nga pulong apan magkalahi ang ilang tubag depende sa kahimtang silang kasing-kasing. Mao nga kinahanglan natong sanayon ang atong dalunggan sa pagpaminaw sa kamatuoran ug sa paglikay sa bakak. Sa Biblia, daghang pananglitan sa mga tao nga wala maminaw sa kamatuoran. Ang mga umagad ni Lot nagkatawa sa iyang panghimangno ug nangamatay sa kalaglagan. Ang asawa ni Lot walay pagtuman nga mitan-aw balik sa ilang gigikanan ug siya nahimong haliging asin. Si Haring Zedekias wala maminaw kang propeta Jeremias ug naguba ang Jerusalem. Sa kasaysayan sa Korea, ang mga hari nga wala maminaw sa matinud-anong tambag ug naminaw sa daotang mga opisyal nagdala sa nasod sa kalisod. Si Rehoboam, anak ni Solomon, gibiyaan ang tambag sa mga matarong ug nabahin ang gingharian. Busa kinahanglan ta ug dalunggan nga maminaw sa kamatuoran sa maayo ug sa kinabuhi. Makasubo nga daghang mga tawo ang mas mopili nga maminaw og chismis ug baka kay hugaw ang ilang mga kasing-kasing. Ug kung ang daotan mosulod sa atong dalunggan dili ilang kutob didto, mupadayon kini sa daotang binuhatan. Sa panahon ni Jesus, ang mga Pareseyo ug mga pari na minaw sa bakak tungod sa kaibog o gibati nga kasina. Mao ang ilang giplano ang pagpatay kaniya. Magbaton unta kita og mga dalunggang mamati sa kamatuoran, mangita sa kaayo ug magdumili sa bakak. Hinaot mapanalanginan ang inyong mga dalunggan. Si Pilato nasayod nga ang mga leader sa relihiyon na sinak ang Jesus ug buot siyang patyon. Apan mitugot siya sa mga kasuko sa katawhan. Ang iyang tingwa sa gahom midala kaniya sa pagpili sa baka kaysa sa hustisya. Sa daghang pamilya, simbahan ug komunidad ang panagbangi mugikan sa pagpaminaw sa sayop nga mga pulong ug pagbuhat nga puno sa alikotgot. Sunod si Mana atong lawom nga paghisgutan kung giunsa ang mga daotan nga pulong og pagpangdaot makapasamok sa panag-iusa.
Apan kung ang usa ka tawo makadungog daw tang pulong apan makasabot kini pinaagi sa kamatuoran, umudawat lamang sa maayo. Magpabilin ang kalinaw. Niadtong miaging semana gisgutan nato kung giunsa ang atong mga mata nga makadala sa sala. Kung sayop ang atong nakita ug ato pa kining isulti sa uban, makadungog pa kini sa sala ug kadaotan. Sa Marcos Kapitulo 4 versikulo 24 giingon, matngon ninyo ang inyong madungog. Ang sugdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban mao usab ang gamiton sa paghukom kaninyo og labaw pa gani. Kinahanglan magamping kita dili lamang kung unsay atong paminawon kundi unsaon nato pagtubag niini. Dili tanan nga gisulti tinuod. Bisan ang tinuod nga pulong kung isulti sa daotang paagi, mahimo kining paghukom ug pagpanaway. Kung ang mga Kristohanon magpokus sa sayop sa uban ug mamalikas, unsa kaha ang tan-aw sa Dios niini? Ang kaaway nga si Satanas motintals nato nga mosulod sa sala pinaagi sa atong pulong ug pagpaminaw. Mao nga kinahanglan magamping kita sa atong dalunggan ug baba. Dili maminaw sa panlibak kung dili mo pili lamang sa mga pulong nga puno sa kamatuoran ug kaayo. Si Jesus napakita sa hingpit nga pananglitan. Siya namindaw uban sa pag-ila, wala maminaw sa daotang mga pulong ug wala nagpadala sa kasakit o kasuko sa iyang kasing-kasing. Bisan pa sa pagpangdaot ug paningkamot sa uban sa pagpasakit kaniya, mitubag siya pinaagi sa kamatuoran ug kaayo dili sa kapaitan. Ang atong dalunggan dili angay mahulog sa sala bisan pa og ang mga pulong gikan sa usa ka tawo nga atong gigugma. Pananglitan si Jose sa basahon sa Genesis misalikway sa adlaw-adlaw nga pagtintal sa asawa ni Potifar. Sa Genesis Kapitulo 39 versikulo 10 giingon, ug bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potifar si Jose aron makiglawas kaniya, wala gayud manumbaling si Jose. Gisalikway gayud niya ang pagpakasala. Apan karon daghan gihapon ang malimbungan ug mahulog sa sala pinaagi sa pagpaminaw sa bakak ug pagpugos gikan sa ilang mga palibot. Ang uban mo kompromisos pa sa adlaw sa pagpahulay tungod kay dili kabalibad sa pamilya o higala o mahimong garantor bisan bawal kini sa Dios tungod kay giluwas lamang sa kaluoy. Nagpasabot kini nga mas paminawon pa nato ang dili tinuod kaysa sa pulong sa Dios. Apan gitawag kita nga mamati lamang sa kamatuoran. Sa Lucas Kapitulo 11 versikulo 28 gingon, bulahan ang mga mamati sa pulong sa Dios sumutuman niini. Ang atong mga dalunggan angay panalanginan, andam sa pagpaminaw, pagtuman og kalipay sa pulong sa Dios. Si Haring Hoseas adunay gipanalanginan nga mga dalunggan. Sa panahon sa pag-ayo sa templo, nakaplagan nila ang basahon sa balaod. Umitagad siya niini pag-ayo. Nagisi sa iyang mga sanina sa paghinusol ug miingon sa ikadong hari. Kapitulo 22, versikulo 13. Dako ang kasuko sa Ginoo bato kanato tungod kay ang atong mga katigulangan. Wala mituman sa mga pulong niini nga basahon. Gitigom ni Hoseas ang tanang katawhan aron paminawon og sundon ang pulong sa Dios. Nagampo ko nga kamo usab adunay dalunggan nga malipay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Tipigan kini sa inyong mga kasing-kasing og ipamuhat kini aron kamo makasinati sa iyang panalipod ug panalangin. Ang dalunggan o kasing-kasing dako kaayo ang koneksyon. Ang paagi sa pagpaminaw sa usa ka tawo magdepende sa kahimtang sa iyang kasing-kasing. Ang usa nga iya sa kamatuoran mamati sa kamatuoran og kalimtan ang dili tinuod. Og kung kinahanglan siya mosulti mobuhat kini uban ang kamatuoran og kaayo. Apan ang usa ka tawo nga daotan ang kasing-kasing mamati og bisan bali-balion ang husto nga pulong. Og dungagan pa ang storya o chismis. Mas ganahan siya mamati sa daotan ug mutigom pa og dugang. Mao nga importante nga magtan-aw ta kung unsa nga klase nga pulong ang atong paminawon, maayo ba o daotan og pun-on ang atong kasing-kasing sa kamatuoran. Ang sayop nga pagpaminaw og pagbuhat niini makadala og seryosong sangputanan. Sa Biblia, gilimbungan si Josue sa mga Gibeonhon sa Josue Kapitulo 9. Gisugo sa Dios ang Israel nga dili makigsaad sa mga makakasala nga lumulupyo sa Kanaan. Apan ang mga Gibeonhon nagpakaron ingnon nga gikan sa layong dapit migamit og daan nga sinina ug pan nga gipanuos aron ilaron si Josue. Mituo siya sa ilang istorya og panagway og naghimo og kasabutan sa pakigdait nga nagsupak sa sugo sa Dios. Wala niya gipangutana ang Dios og tungod niini nakasala siya og naghimo og dako nga sayop. Sama niini usab ang paagi sa kaaway sa paglimbong kanato.
kinahanglan ligon kita sa kamatuoran og dili mahulog sa bakak nga mga pulong. Unsaon nato paglikay ang sa pagpanglimbong karon daghang tawo ang nagantos tungod sa bakak, scam ug mga saad nga matamis apan sayop. Ang uban na biktima sa pinansyal, emosyonal o pisikal nga paagi. Gihatagan kita sa Ginoo tulo ka lakang aron malikayan ang limbong. Una, kinahanglan nato tan-awon ang uban pinaagi sa mata sa kamatuoran. Dili pinaagi sa panagway o mga pulong nga nindot paminawon. Sayon ra mo to sa tawo nga buotan daw og hapsay o mulikay sa tawo nga bastos daw og walay porma. Apan ang panagway makapalimbong. Sa mga pulong sa Korea, maila nimo ang giladmon sa tubig pero dili nimo mahibaw-an ang giladmon sa kasing-kasing sa tawo. Og dili nimo mailhan ang tawo hangtod makasinati ka. Ang paghukom base sa panagway magdala sa ato nga malimbungan. Ang ikaduhang lakang mao ang pag-ila sa pinaagi sa kamatuoran. Kung isalikoy nato ang atong kaugalingong paglanta og mutan-aw ta sa kinaiya sa uban gamit ang espiritual nga pagpangilabot, makailat ta kung tinuod ba ang ilang tumong o dili. Pananglitan, kung adunay usa nga nag-comfort nimo apan sa likod ana nagpanaway sa leader nga nagtulid nimo, dili na tinuod nga comfort, nagpugas na kini og kasuko. Ang kamatuoran mao'y naghatag kanato og klarong pananaw. Kasagaran ang mga limbungan moabot nga sama sa mga karnero. Ang ilang mga pulong o panagway murag maayo apan kung walay discernment, malimbungan ta. Mahitabo kini sa pisikal ug espiritual nga aspeto. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 14 hangtod sa 15 giingon, si Satanas nagpakaron ingnon nga manulunda sa kahayag ug ang iyang mga alagad nagpakaron ingnon nga alagad sa pagkamatarong. Gigamit ni Satanas ang pagpalimbong, mga kinahanglan kita magpabilin sa kamatuoran, mamati nga may kinaadman og dili magpailad. Ang ikatulong lakang mao ang pag-ila pinaagi sa bunga. Dili kinahanglan nga hukman nato ang tawo apan masuta nato ang ilang pulong ug buhat pinaagi sa kamatuoran. Giingon ni Jesus sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 20, pinaagi silang bunga mailhan ninyo sila. Kung ang usa ka tawo permi magpasalig apan dili tumanon lisod na siya saligan. Ang kinabuhi nga puno sa sala kadugayan mo gawas gyud ang mga limbong nga buhat. Makasulti ba ang tawo nga puno sa immoralidad, kahakog o kaugalingong interes sa tinuod? Giingon ni Jesus sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 35 nga ang maayo og daotan nga pulong mugikan sa 11 anaa sa kasing-kasing. Busa dili lang ang nindot nga pulong ang angay sa ligan apan ang bunga sa ilang buhat. Kung ang ilang mga pulong mosubay sa kamatuoran, masayod ta nga tinuod sila. Kini magtabang nato sa paglikay sa pagpanglimbong ug sa pagtubo sa espiritual nga kahibalo. Naglaom ko nga ang matag usa kaninyo magamit niini. Mosalikway sa bakak ug puno ng inyong kasing-kasing og kinabuhi sa kamatuoran. Minahal kong mga igsuon, nakatabang ba ang mensahe karon sa inyong pagpamlandong kung unsa o giunsa ba ninyo pagpaminaw? Ang atong madungog ug ang paagi sa pagpaminaw niini nagagad sa kahimtang sa atong kasing-kasing og kung pila ka kamatuoran ang naa niini. Ang atong kapasidad sa pagsabot ug pag-aplikar sa kamatuoran nag-agad usab sa kahinlo sa atong mga kasing-kasing. Giingon ni Jesus sa Juan Kapitulo 16 versikulo 13 nga ang espiritu sa kamatuoran magagiya kanato sa tanang kamatuoran. Nagampo ko nga ang inyong mga dalunggan itune lamang sa kamatuoran, makadungog sa tingog sa bilang espiritu ug madawat ninyo ang panalangin nga mamati lamang sa maayo ug matarong. Amen.